karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Gisigan, nagdumbol ang bato. Mabuak ang bato. Akong kitaguan. Iyanig ko magkaon. Masud ko siyang baba. Iyak kong kaunon. Nabuak ang bato. Kanon, nagyan ko niya. Tulungan ng imong gibuhat! Patay na ko. Patay na ko. Katingog palagi ko. Uwi ka pa, Francine. Sirinya! May ganyan ka. Sabi na ko, mamatay na ko. Nakatuong ko siya. Hapit ko ka na sa iyo. Kinanang di ka magdugay din eh. Kaya di ka na unya makakinawa ilang sa tubig. Oo. Oh, hala, di na siya makakinawa. Wait, hatagi ko sa imong imbis. Natuyok na nato ang palibot sa pagpangita sa atong anak. Apanuha siya. Kung siya angay tambuhaton, James. Tunay nakakita sa atong anak kami tidlom sa ilawms. Nga naman James, ang gisulti sa babay. Ang gisulti sa babay. Laura, kalma lang. Huwag tayo makuha sa pagsigigila ka. Di ta mahunos pagpangita sa bata. Dog James, doon ay nakitaan si Wasay. Porsilas man eh. Oh. Nakakita man kong gisulob ni sa bata. Di sabkahan ni Mao. Pero ay day, basin og susama lang. Kang Francil ni! Kang Francil ni! Ginoo ko yung taon, palayo lang yung taon ang niya sa akong gunahon na, day. Kaya gano'n ba rin ang tinang? Usap na ibot mo ipasabot. Tawaan yung taon ng dapita, dong. Doon na dagang nahitabo din eh. Daghan ang gipangkuha din eh. Nang, uy, nahitabo sa akong anak, Nang. Walang nang tilang. Ilabi na og green ang tubig ining dapita. Maggawas andi ingon nato. Og bukuha sila og tao. Og patyon. Dayon, kalit nga malubog ang tubig. Ang bata. Wa ka. Dili na tinuod. Bunga lang na sinuuna-una. Maulagi. Nahitabo sa akong na. Laura, Uy, ang akong anak. Laura, husto na. Day, kalma. Day. Ay, ginoo ko siya, Day. Laura na kuyapan. Tabang mo. Tabang. Laura! Ano nga pa mata? Magawas sa tubig. Juan, doon na may mga tao sa gawas. Pag di mo naman makita kami na nga, nagikan ka din eh. Ang muli-ili ko ha. Dok, ang ako man ng daddy o siniwasay. Huwag din yung mga tao nga. Nga dinagitapukan. Kinahanglang mawa sila silang kaugalingon. Aron makabiya ka na din eh. Kay maabdan ka na usap sa oras na di ka na makaginawa sa tubig. Ang saon. Pagkatugon ko silang tanan. Ay. Uy, mura man to. Doon ay ni kanta. Kadungog. Nakadungog. Patay na tayo ni. Oy. Kanta ka ganito. Kanta. Umiyak na tayo din. Nga naman. Ay, kada ko sa kumbaba mo nga ko. Patay na tayo ni Dong. Anila ta din himalubong. Aha. Ay.
makatuog silang tanan. Tungod kay nakadungog sila sa akong pagkanta. Ako lagi. Nganong wa man ko makatuog. Tungod kay ni akaw pa nako. Kigulitan ka. Sige na, gawas na samtang nakatuog pa sila. Kay di magdugay, makamatarasan na sila. Kung makawas ako din sa tubig, pamukaw na ko sila. Ayaw na sila pamukawa. Laos dito sa inyong gipuy-an. O pangutanon kanila kung diin kagikan. Ayaw pagsaba nga nagkuyog ta. Oh, adto na ko. Ayaw una. Ha? Kuhaon ko una ng limbis nga naa sa imong ilong. Ay, nalang bata. Ako nang gipapauli. Uy! Mga tao ka nang nawadan sa panimut. Uy! Pabor ko na kini. Sulupo na kong ilang mga espiritu. O gisod ko sila ining akong sudlanan. Ayaw nagbuhata tiking. Nga nung ipaggang ko ni mo. Wa sila sa na to. Ayaw sila kuha silang espiritu. Ayaw sila kauna. O saray akong magkaunana. Apananguban, isod na ko nining puntil. Kung buhaton mo na, kita ang mag-away. Uy! Ganong mo laban mga nila. Alam na to pagkaon sila. Espesyal na pagkaon ang ilang espiritu. Mahimo magkapagusgan na to. Di lang ang ilang espiritu ang mahimot ang kanon, dili pa? Mas mukos ganta kung magkakaon tag espiritu. Hala! Daon sa mantaoy! Ganong yang Hala. manta din sa yuta! Nakamata na inon sila. Gibisit ko ni mong sininaga. Ito ganda ka nga kwalusa. Gilabanan ni mong atong mga kundra. Wa sila isa na to, oy. Wa sila mangilabot sa atong Pinoy-anan. Ilum! Wa sila makahimog kadaot. Ay, ilum! Ilum! Aray, imong gisumaran na kung panig sa tag-as ng mong kuko, ha? Ha? Kini mo ay. Iwa ko magkabantay na. Nagkadungog ko sa imong huni. Dito ko. Da, manay angay mo. Sakit sa akong panit ng gitud niya siyang kuko. Tiyak ka na, oy. Ano na ka to, mantatirang? Wa ka kabati atong murag nga kanta kaganiha. Mao lagi, oy. Kabate, wasay ko ko. Action naman tatag pamiya. Action naman tatag pamiya ang mga tao na to. Og sa kalit lang nangalupog. Karo na hinoon, ibiyaan na kita. Tanawa, kita na lang upat din he. Gilang, wasay. Oy. Oy, naunsa ba butaw na si Laura, oy. Sige maghilak. Sige na maggunit og sudog sa kuha por sila sa iyang anak. Ay, ikaw ba'y inahan? Di ka mag-uol? Inahan. Nag-uol na, kay nawa ang iyang anak. Inahan ko. Og ang porsilas na lang sa bata, ang atong nakitaan. Inahan ko, ikaw emahan. Ay, saba, ay, butang na na ako ang sitwasyon ay pagbinogo sige. niya. Sabot ko, wasay ko ko. O si Dong James, Oy, may liot sa katunggan. Doon ay gili-li, Ay, dagali-li na kung doon na ba diha ang iyang anak. Manglili naman ni Sir James. Daliwasay, oy. Di ara magunta din hitaon. Si Ato taon tong duolon. Tabangan na tong pangita sa bata. Si Sir Kaya James, ginahalo, wa na maglihok. Sige na lang og ilang Manglili naman ni Sir James, Nagsige nagpanawag sa ngan sa iyang anak. Dali na dayon, oy, wasay. Lagi, Kahinay man po ni mong lihok, ay. Wasay mo. Naliwat man ang lihok po sa imong lihok. Inday kag lihok. Ako lihok, liwas Dali ko na. lihok. Sabay Dali na. Ay, ambot. Nagatol na lang ko ni Ako mo. ko lihok, liwas ko lihok. Ito, mahilong, ha? Sika, Parehas wasay. sa tingog. Wasay, Anak, itaon ko. usan, ikaran. Kay ibaw biya kang nalisa ko, ha. Ay, aw. Hala, way dog, ha. Way Ay, dog. kaya dokon ko ni mo. May pagbudog ko sa iro. Usaba di, hay, tirang. Bastos. Nagtirang? Kalau gitawag ko ni mo. Ay, ayaw na in taon pagliot dihas katong gandong James. Mamiligro ka diha dong. Matod para ba sa amo katiguangan. Tunay mo kalit og pamira diha sa ilawom.
ug wa mi kahibaw kung si kinsa ang namira. Ang gibira, di na gyud makitaan. Kung makitaan man ang lawas, kaduha-duhaan paggibayluan lang tog bani sa saging. In short, tawaan ni din hidong. Wasay ko ko. Ang awa. Ay, magkanga kong anak. Ay, sige dong, Sige. pangitao na to sa pagpadayon si Dong Francel. Oy, oy. Pero di ta mo liot din ha. Ganong di man ta ta mo- mangitag laing lugar. Ay, wasay! Ay. Tunay nakakita nga dinhi ang bata. O, yan, lisod man. Baday mo, og kalit lang ko nung mitidlom. Lisod man pagkitao Og din eh. ikaw mismo misulti nga dinhi paingon ang bata. Nya lisod man din eh. Adto kita sayon. Ay, sabi di ay. Oo, tinuod sa tinuod no. Husto sa ka. Pero di lang unta tinuod, oy. Nga, ingon nga, kalit lang mitidlom ang bata. Unya, kaya na amay ni sulti na ko nga nakakita siya nga naonlo din ang bata. Wa maunod ang akong anak. Ay, Naara sa dini sa palibot ug wa lang ta magkakita. Da. Kinahanglan makita ng atong anak, James. Oh, Kiti galing mabuang ko. Mabuang ko, James. Laura, husto na. Tanawa na wa sa'yo. Kinuukog ako asawa. Nabalag ako ni Laura og sa ko anak. Nag-ulog bayo si Laura. Dong, taon dining dapita. Tuo lang na ako. Og, wait, hoy! ay, Ay, naipadayon. Ay, kaya nalimbaw ta akong balhibo sa bukton o sa akong tunga. ay, sige, kasi saglig komedya di ako. Wa ako magkomedya, oy. Mabuang sa ko. Nalimbaw lagi ni balhibo na ako. Tandaan. Mamilig ta din he. Hapit na alas 6 sa hapon sa kong relo. Tingaling mo kalit og kahulpa kining dapita. Lamalamoy kitang upat ining balagtige. Ay, simba koy! Simba koy babae ni ay. Dong James, dong. Akong isa-suggest dong. Simba ko, dili magkauli ang bata. Suggest ba? Magkuha lang tag mananambal dong. Kaya ba sige taguan ang inyong anak. Ha? Oh, wasay ko. Sweeto ko. Mutuo kag sa dili dong James. Tuo na lang yun. Ano ta madali. Nagduda kong gitiawan ang bata. Human na naman sa tiawing duha si Day Laura. Katong mihubag ang ilang bukton. Hinumdum ka. Oy, Ay, si Laura nagdungaw sa tubig, oh. Ano yan? Kung yung pikas kamot mo, nagdunay gikuot sa ilong sa Ano yan? tubig. Na? Ako ay lahambra pa ng dihang dapita. Tigaling bahog si Day Laura. Laura? Tabangan ninyo. Laura! Hala! Francine, anak, kunit sa akong kamot. Kunit, anak. Sige, Ibria. Nakita mo na ang imong anak sa imong pananaw. Sige, ambak na. Ambak na! Bilahon ko siya. Niya! Oh, hain naman to. Wa ko na siya makita sa tubig. Wa ko na siya makita na may tambo sa Porta Mayor na Niago Palacio. Oh, kinanglan na dili ka magdugay. Maari ka kanako. Ako ang nanag-iya kanimo, Ibria. Ako! Kamo! Naminaw na di ay mo diha? Wa na mo'y mahimo sa pagbabag kanako. Dihimo ko na kamong bukya. Bukyang dadkog mga mata. Dili na mahitabong mahipalik ang inyong espiritu sa inyong lawas. Idugay lang nadunot o gikaon sa mga odang inyong lawas. Ang mas maayo pa. Suyopon ko kamo! Hari ka kalos! Baroy ka, Tiking! Ay, dili na day ko, kuy. Baruin na day ko ini. Ipal ka ni mga ako pagkabuhaton sa mga bukyang dagkog mga mata. Ang ilang mga espiritu. Sorry kayo. Wabang ko kay Bao. Dokta sila! O kung makuha ni mo ang duha, ayaw na silang ipakita na ako. Mga way hinungdan, ipakaon sila sa iho. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!